Ang balaan nga banay ni Jose, Maria o Jesus maogyoy modelo sa atong pagpuyo dinhis kalibutan aron makasakatag langit nga makabot nato ang kaluwasan. Lingi ay mong tupad na kumusta inyong banay, balaan o yawanon? Kanang wa mulingi mga yawanon nagbanay. Okay, kanang mga Diyos nun mulingi manggid na. Kanang dili Diyos nun di gina mulingi. Tikig kay nag mga liog kay garbo man ang ilang gisunod. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Mao ni ang the shortest description sa balaan nga tao ug balaan nga pamilya or balaan nga katilingban. Mahimong bulahan. Mao na si Maria gitawag og bulahan sa tanang mga babae. Si Jose sad bulahan sa tanang mga bana. Si Jesus bulahan sa tanang mga bulahan. Ngano man kay siging sunod sa sugo sa Ginoo. Lingi ay mong tupad, inakusog kang musunod o musupak. Sige na. Dinhis atong simbahan, kita tingali mo na ay mga ashirits nga nagbarog sa pultahan o dinhis sulod, tuas ay mga pimag nga tuas gawas, nagbarog, nagbuwad sa init, usahay mauwanan. Nganong naama na sila diha? Nganong naa na sila? Tungod kay doon natay simple nga balaod nga gipatuman dinhi sa atong simbahan. Aron hapsay, husay, o luwas ang atong pagsimba. Bulahan mo nga misunod sa ilang gisulti. Kamong nagsupak-supak, klaro kaayo nga di gyud mo masinugtanon sa Ginoo, mga yawanon mo. Pasaylo alang ko musulti gyud ko ana. Kay ang simple kaayo nga balaod dinhi sulod sa simbahan, di ninyo tumanon, samot na gyud nga di mo katuman sa balaod sa Ginoo para sa katilingban. Sama aning gibutang diri sa ikaduhang pagbasa, unsa may gibutang nga balaod sa Ginoo. Ingon siya, busa kinahanglan magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop, magmapailubon, pagtinabangay, pagpinasayloay. Katuman ka tani? Kung ang imong igsuon nga kawatan ka istanan, imong silingan nga libakira kayo, maluoy ka kaniya. Nagalisod magani ka pagtuman din higasa ka palingkuron. Di gina nimo kaaway. Di sa nimo kaaway, nisimbag yung ka dinhi. Nya pagsuod nimo, gitagaan lang ka gamayng role, diri lang ka lingkod. Supak manggani ka, unsa na kag ingnon ka higugmaalan ng imong silingan nga nagsigig saad, way bayad-bayad sa utang, natapos na lang tuig. Mupasaylo ka kana. Kanang imong banang nangabit, nga sige na lang, inigsugod sa tuig, nangabit, igtapos tuig, ngabit lang yapon, pasaylo alang nagkapituan-kapito, musugod ka mo ana. Galisod makikadinig asa kapalingkoron, samot na gyud kinsay imong ikuyog sa kinabuhi. Mao na kun manimba pa mo sunod, kamong nagsupak-supak karon dinhi. Kay naa man jud koy nakit-an daghan. Kung manimba pa mo sunod, pagbag-o na mo ha. Magbag-o na ta. Labaw na gyud ingnon ta, unsay role sa traffic. Di ba? Unsaon paggamit ang atong mga karsada nga gigastuan sa buhis sa katawhan? Parkingan, himuag tindahan sa kilid, tukurag balay sa kilid, o himuan og limpyuhan? Unsa man yung paminaw? Hoy, tubag. Avoid obstruction. Mao nay basic rule. Do not obstruct traffic.
Dihas karsada, nganong parkingan man nimo, habul-habulan pa na nimo imong sakyanan, anha pag yun mo magwasing, mga tumba na diha, mga hugaw na dihang mangagi. Way mga batasan. No? Kana, simple kay na, for public safety and public order. So pakon, labaw na gyud, gidili sa Ginoo ang pagpatay, karon purting pinatyanay, gubat, abortion, drug addiction, tulis, ambos, pinatyanay, wa nay ni tuo ana. Nya, maayo ka nagresulta, makaluwas na o makatiwas? Makatiwas. Muna bulahan ang mahadlokon sa Ginoo kay mahimong manluluwas. Nakaroon unsa may mga qualities nga gipuy-an ni Maria og ni Jesus og ni Jose. Ang una, ang ilag yung paghigugma sa pagkakabos. Mao nang niingon sad si Jesus, bulahan kamong mga kabos. Ang nahigugmas kakabos, mausad na sila'y makaluwas. Kanang nahigugmas kadato, di na makaluwas, makatiwas na. Nigiling niya imong tupad, ina gusto kang mahimong kabos. Bahala na mo diyang di mulingi. Di na nanako problema. Ang sunod, ang pagkamaalagaron. Sige ragyong alagad, siging alagad. Gani si Kristo mi-declare gyud, ni anhi ko aron pag-alagad. Si Maria sad niingon, alagad ako sa Ginoo. Si Jose, siging alagad. Why? Pangayog suhol. Panday man to siya. Simple kayong pangalagad pero makaluwas. Dili magsigig pasuhol. Gi kaduhang lingi si mong tupad ing na mangayo kag sweldo. Ing na no. Mangayo kag bonus, mangayo kag 13th month pay. Oy, naagi na nimong hunahuna, wa nakamoalagad, nagpasuhol na ka, maunay makatiwas. Managlalis na, manag-away na tungod anang suhol, tungod anang 13th month pay, tungod anang sweldo. Inka, tarong mo sa napadir, kay para na sa kabuhian, ay di lagi na mo'y concern. Ang importante, sige lang yung alagad, sige lang yung hatag, siging hatag, hasta ang dugo ni Kristo iyang gihatag para nato, wa siya nagpasuhol. Si Maria iyang gihatag iyang anak, gipapatay niyang iyang anak sa gustong mupatay, wa mangayog bayad si Maria. Ilom lagi mo. Akong papas una, papasibero, mao gito'y mutudlo namo, mga lagad tas atong silingan, di ta mangayog suhol. Kay kung naay muhatag, ato lang sang dawaton, porti na mong lisura, pero kusog kay mga lagad silas papa, wag ito kahumag grade 1, sige ra gito alagad. Duhara to kasimana matingalis papas grade 1, yas mama, mga 3 ka buwan, nang graduate na sila. Pero pagkakusugang mga lagad, muna kaming mga anak, 5 mi kabuok, manghambog yun ko, kusog kay may mga lagad o katilingban. Munang naapil na gyud sa akong pagka 30 anyos nako, nibiya ko sa akong uyab, ni-resign ko sa akong trabaho kay gusto kong mga lagad in full sa simbahan. Total service. O karon tanawa lang sa ninyo, og sakto ba ni akong pangalaga dinhi o sayop? Og sayop badlong ako, og sakto kuyogi ko. Sakto sayop. Kuyogi ko pagpamalit aning slot. Sakto maga. Nganong di man mo mukuyog. Salamat ha. Ang atong SBF dag para sa kumbinto nakadawat na tag 5,708 ka slots. Napay 54,292 ka slots nga available. Tag 500 pesos per slot ni siya. Ako lang hangyo ninyo, kung mukuyog mo nako, sakto makaning pangalagara, palit lang mo usa ka slot kada simana, kada pamilya. Kada pamilya, palit mo usa ka slot kada simana.
hangtod mahurot ning 54,292. Agree? Disagree? O wa mo ikapalit ay mo kaon mga tulo ka adlaw. Niya kanang inyong budget ihatag na dinhi ipalit og slot. Di pa mo mamatay anang tulo ka adlaw nga fasting. Inom lamog tubig, kumutig jutay dahos gabon. Madetox pa mong tanan. Wagtang pa na inyo mga cancer, mga arthritis, mga kolesterol. Oh. Niya nakatampo pagin mo sa simbahan. Wagit mo o yun. Ang atong CTO, ato nang gi-close, ang total natong halin niabot gyud og 67,594 ka slots. Nasubrahan tag 3,594 ka slots. Pakpakan nato ang namalit. Ang equivalent amount ani is 6,759,396 and 4 centavos. Ya ang atong total nga gasto so far dala atong pagpanghatag og bugas panahon sa kong birthday og pag-ayos mga balay ni total na sad og 3,295,258 pesos and 50 centavos. Unya ang natrabaho natong balay 25 na kabuok. Unya ang average nga kanini ang expenses pag total nato gi-divide nato related sa pagtrabaho sa balay mo average og 34,000 kada balay. Ato lang yapong ibalik og 30,000 ning kamot mi nga maus-usan ang cost. So ang 3,464,000 mao man yang atong excess 3,464,137 and 54 centavos mao pa ni ang nahibilin sa CTO. So akong gi-divide ang 3,464,000 sa 30,000 makahuman panigayog balay nga 115 ka balay. Nya 115 plus 25 kuha gyapon ang 140. Pakpak. So, ambot kanus ani mahuman basta di na tani hilabtan ning badsita kay ato ning ipahilona pagpaayog balay. Ngano man sugo nis Ginoo nagtuman rata og kamong tanan nga nipalit aning sitiyo, congratulations. Nya ang mopalit sa disap labaw pa mong congratulations. Ang atong disap katong investment slot tag 500,000 pesos man to. Ang total ganatong nadawat nga pledges niabot nag 164 slots. So naay unom ka slots nga nahibilin. Nga ang desisyon namo sa atong Finance Council ilahos na lang nigbaligya total unom na mala ni kabuok. Si arogwa gyud mo kuha ani kaabot ganig 164 kanina bang unom no? So first come first serve. Tawag lang niya mo kinsay gustong mo invest. Nya hangtod pwede mo pledge karon unya pa ninyo bayaran later. Pwede from January, February, pinaka dugay March. So 500,000 pesos per slot ni siya with 25% per annum. Salamat kais na malit aning ato mga slots. Ato silang pakpakan, silang tanan. Ato lang ipakita kadiyot ang atong mga balay nga nahimo karong simanaha na nasay upat ka balay nga atong nahumag trabaho. Ato kunong tan-aon. Mao ni ang ika-22. Mao na ang before, nya ang after, mao na siya. Nya ang sunod nga balay ika-23, wa intaw na kapahuman, o niya mao na siya ay after atong gihuman-humag jutay. Nagtukod buting taglaing balay, giguba na lang to. Ika-24 mao na siya ang before, o niya ang after, mao na siya. Ika-25 nga balay mao na ang before, o niya mao na siya ang after. So atong pakpakan ang atong mga panday. Ang atong mga panday, mo na ba diha ang picture, Brad? Mao na sila. Nagpa-picture mi gahapon.
mao na ang atong mga labor force para sa pag-ayos mga balay. Nya kanang gapuwa kilid nako mao na si Brad Henry Munisit tag-iya sa LSF na ato sa dinhing main contractor nga mao'y ni supervise for free aning tanan natong pagpangayo og balay. Siya ay mangumpra, siya ay mo deliver ngadto sa mga balay nya libre ra na wa siya ay pangayo ana. So ato silang pakpakan ato mga panday no. Ana sila. Nga buotan kay ignaong no. Awa mo buotan ni silang naong. Ako na lang ning ilahos, puslan mang nag-report nako ang atong financial report for the month of November. Ang atong beginning balance 12,673,066 pesos and 6 centavos. Ang total cash receipts for the month of November niabot og 36,030,990 and 99 centavos. Ang ato sang total cash disbursements for month of November is 42,802,713 and 68 centavos. Ang atong ending balance is 5,901,343 and 37 centavos. Itong pakpakan ang atong kaugalingon. Dagko kay tag kwarta no. Bitaw, apil ani ang katong disap anang atong yuta diya skilid. So naka-partial na ta diha og 60 million, nya nanay 6 million na lang atong balanse diha. Nya ang ako sang YouTube channel palihog og padayon sa pagsuporta ani kaning Padresiano Ubod na ana ni siya roy pila na ka subscriber 178 na din ang atong official nga contact persons, official numbers, official account. Haron di mo maapil ana mga scam sa ubang channel. Siguro ang kani inyong tan-awon kada adlaw unta kun mahimo. Nya as of November natagaan ta og income sa YouTube niabot og 167,000 for the month of November. So salamat kayo sa YouTube nga gipaambitan ta niini. Ako lang ning gipaambit ninyo kay mao ni bunga sa nagsunod sa Ginoo, pagka mangaalagaron, pagka matinabangon, nga way paghunahunag baos, pero sa tinud-anay ang ibaos sa Ginoo dili lang 100-fold nga material rewards, but also holiness of life, kabalaan, kasantos sa kinabuhi, sa pamilya, sa katilingban, o sa kalibutan. Manindog ta mga bala